Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako pong timbaya sa tanan nga mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis, inguman usab sa mga religious sisters and brothers, labi na gayud ang mga missionary sisters of Our Lady of the Triumph of the Cross, ang mga St. Joseph the Worker sisters dinhi sa Archdiocese sa Osamis, ang mga Mercy sisters dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Ako usab nga timbaya sa ato nga mga Lisal brothers, hinaut nga kamo sa kanunay nagpakita sa inyong pagkamatinud-anon nga mga educators. My greetings to the Lasal brothers, and I hope you are really that zealous in doing your ministry in educating our young people. O ako sab nga belated birthday greetings ngadto ni Nilda Ocampo, ang lektor sa Kuta, o nga nagsaulog siyang adlaw na tawhan niadtong Lunes, Agosto 18. O belated birthday greetings usab ngadto ni Glenn Rolona, ang usa sa mga media practitioner dinhi sa Dakbayan sa Osamis. Busa ngadto ni Nilda Ocampo, ni Glenn Rolona, belated birthday greetings. Ug ako usab nga greetings sa tanan nga gasaulog sa ila nga birthday karon, ug ingon mo usab sa ilang mga anibersaryo sa kasal, anibersaryo sa anibersaryo sa simbahan, anibersaryo o sa tanan nga mga anibersaryo nga inyo karong gisaulog. Ako moingon happy anniversary o happy birthday. Ako usab nga kining pahalipay o pahibalo nga karong adlaw pitsa 20 mao ang budget hearing dinha sa San Isidro Academy of Tudela Incorporated. Kansang principal mao si Ma'am Hanilin Gabika Lagas o ang school director mo si Father Dodong Palma. O gina sa St. Joseph High School of Sinakaban, ang ilang principal mao si Sir Oliver Duhinio, ug ang ilang school director mao si Reverendo Padre Juniper Ondo Roma. Akong salamat sa principal din sa St. Matthew's High School of Aluran, si Mr. Ending, ug ang ilang school director mao si Reverendo Padre Edgardo Ponce, o ginausab sa Panaon Community High School, ang ilang school principal mao si Ma'am Bebe Galleros, ug ang ilang school director mao si Reverendo Padre Banet Cañete. Usa ninyo, congratulations ug salamat, o manganda mo sab kita. Ugma di ay Agosto 21, adlaw nga Huwebes, ang mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis mohimos sa Presbyterium dinha sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception. Busa usbon ko, ugma pitsa 21 ning bulan sa Agosto sa alas 9 sa buntag, among pagahimuon ang Presbyterium didto sa Cathedral sa Immaculate Conception dinhi sa Dakbayan sa Osamis. O nya na pong adlaw mao ang bisperas sa pangdalaga, o ang mga kaparian aduna po'y gathering didto, o ginaot nga dunay moadto usab nga mga kaparian kay layo-layo biya gyud na unya atong kinigong presensya gyud nato sa kining gathering, labi na sa kining bisperas sa piyesta, usa ko nagapagpakita sa suporta aron malipay po ang atong kura paroko. Unya gani ang ato nga gathering ato man nga himuon dito sa kining usa ka maanindot nga lugar, usa atong atuan o kining ugma gali sa kining atol sa Presbyterium atong hinumduman po nga ugma Huwebes mao ang
piyesta ni Saint Pius X. Siya manggod ang usa ka Santo Papa nga he worked to organize the laity for collaboration in the Church's apostolic work, and he reformed the Catholic liturgy. Iyang gi-reform ang Catholic liturgy. Busa ngadto sa mga katawhan nga namati nako karon ugma piyesta sa usa ka Santo Papa, si Papa Pius X. Ug usbon po nako, congratulations sa mga miadto sa kining Siquijor, ang pundok sa mga nagatrabaho sa Prime Star, dinhi sa Archdiocese sa Osamis, sa Cathedral Bookstore, dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Ingon man usab ang mga nagtrabaho sa Memorial Gardens, uban nila ni Tero o sayang mga kauban, uban usab ni Father Sir Menard Pangilinan. Nindot po na nga mag-outing, unya hinaot nga kini hinumduman nga kita gitawag aron mo alagad. Karong adlaw, ang ato nga ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Si Jesus misugilo nining sambingay ngadto siyang mga tinun-an. Ang gingarian sa langit sama sa tag-iya sa usa ka parasan nga sayo sa buntag milakaw aron pagpangitag mga tao nga iyang patrabahoon. Miuyon siya paghatag kanila sa naandang suhol nga usa ka denaryo ang adlaw, o gipadala sila ngadto sa iyang parasan. Sa pagkaalas 9 miadto na usab siya sa merkado, ug didto nakita niya ang pipila ka mga tao nga nagtindog nga walay buhat. Busa mingon siya kanila, trabaho usab kamo sa akong parasan, ug hatagan ko ang mughustong sukol. Ug nangadto sila. Unya sa pagkaalas 12 ug sa pagkaalas 3, mao gihapon ang iyang gihimo. Hapit nagkadto mo alas 5 nga miadto siya sa merkado, ug didto nakita siya laing pipila ka mga tao nga walay buhat. Siya nangutana kanila, nganong giusikan man ninyo ang tibuok adlaw? Sila nanubag, wala may mipatrabaho kanamo. Ug mingon siya kanila, kung mao kana, trabaho usab kamo didto sa akong parasan. Sa pagkasawom-sawom na, ang tag-iya mingon sa iyang kapatas, tawga ang mga mamumuo o hatagi sila sa ilang suhol. Unaha pagsuhol katong ulahing gipatrabaho o ipaulahi katong unang gipatrabaho. Ang mga tao nga misugod pagtrabaho sa alas 5 sa hapon, gisuhulan og usa ka denaryo ang matag usa kanila. Busa sa pagduol sa mga tao nga unang gipatrabaho, nagtuo sila nga labaw pa ang ilang madawat. Apan ang usag-usa kanila giatagan usab og tagsa ka denaryo. Gidawat nila ang ilang suhol ug nagbagutbot sila batok sa agalon. Mingon sila, kining mga tawhana nga ulahimong gipatrabaho, nagtrabaho lamang sulod sa usa ka oras, samtang kami nagtrabaho sa tibuok adlaw ug napagba sa kainit. Apan bisan pa niini, imo silang gihatagan sa samang suhol nga imong gihatag kanamo. Ang agalon mitubag sa usa kanila, migo, pamati, wala ako maglimbong kanimo, kay miuyon ka man sa suhol nga usa ka denaryo ang adlaw. Karon dawata ang imong suhol ug pauli sa inyo. Mao'y akong gusto nga kining tawhana nga ulahing gipatrabaho hatagan sa samang suhol nga akong gihatag kanimo. Wala ba di ako'y katungod sa paggamit sa akong kwarta sumala sa akong gusto? Unasina ka ba Hinoon kay ako manggihatagon man? Gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, busa kadtong naulahi mahiuna o kadtong nahiuna maulahi. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, ang atong ebanghelyo nindot kaayo kay gasaysay manggod ni sa atong pagka mamumuo dinhi sa vineyard of the Lord. Kaya bang sa atong pagtrabaho sa simbahan, dili gyud ta magbagutbot ug dili gyud ta miingon nga ako dugay na nga trabaho o busa ako adunay mas dakong katungod unsaon ni nako pagpadagan ang simbahan. Or lain nga pangunahuna nga mingon ta nga ako gud ang gauna muna nga
hatagan gyud ko og dako nga prize dinhi sa simbahan. Or lain nga pangunahuna nga mingon nga kana sila awakira kay na nako mas pagyud ko kay tungod kay nag-una ko nila. Kini bang mga panghuna-hunaa nga usahay mingon ta nga uy murag naghatag man ni nako og kining kinaiya sa pagka mapahitason. Mamahimot ang mapahitason kung ang atong yun ako na mao nga I am more dedicated than you. Or mamahimot ang mapahitason kung kita moingon nga alabi ko taas kong kinaadman kay dugay na kong naghimo ni ini. Or mamahimot ang mapahitason nga moingon ta nga oy dugay na ko dinhi sa simbahan o kinahanglan ako ang inyong sundon. Pirmi gyud na akong gisulti. Labi na sa mga leaders sa Kuta Shrine. Nga tingali sila nahiubos. Pero akong usbon pag-ingon nga kinahanglan nga mugibuhay ta sa mga batanon. Magpabilin ta din ha. Pareho na sa obispo god. Ang obispo tiguang na god nga ni talikod ay sa mga kaparian. Wala man. Nga dili man gud ta pirming number 1 dinha sa maong grupo. Nga mao nang akong giingon nga dinha sa paghimog nobena sa Birhen sa Kuta ang mga katigulangan tingali background lang kundi tingali kuan lang kana bang supporter lang pero naagyo ta dinha ya dili ta mahiubos kun lain na ang dunay lain nga ni lead kana bang maoy naguna kay kita ang tanan dili man ta always number 1 mo gyud ni atong una-unaon naagyo nato ang pagpaubos naagyo nato ang pagkamapaubsanon hinaut nga mao gini ang atong hinumduman ako ning hisgutan tungod kay kining ang atong ebanghelyo gahisgot manggod sa gingharian sa langit nga pinaagi sa atong pagbuhat dinhi sa gingharian sa langit kini bang dinhi sa yuta kini bang in the vineyard of the Lord sa parasan sa atong Ginoo sa ang simbahan atong yung hinumduman nga walay naguna o wala po'y naulahi kitang tanan pinangga sa Dios ug ang importante nini mao gapadayon kita nga gaalagad sa atong Ginoo do na manggoy naghisgot mangod ang atong ebanghelyo nga atong Ginoo nangita og mga tao nga iyang patrabahoon sa iyang parasan kani bitong ang ako gyud nga na imagine mao gyud ang kining musulod sa seminaryo sa kanunay ang simbahan gaampo nga adunay musulod sa seminaryo nya mura pud og tag-iya sa parasan mura pud ang Ginoo nangitag mga batan-on nga musulod sa seminaryo mamahimo nga pari ug kun mapari na ta dili ta maghunahuna tungod kay kita senior clergy kinahanglan nga ako trataron nga maayo pagyud kaysa mga batan-on dili kinahanglan yun nga naa ang atong pagka mapaubsanon kinahanglan nga ato yung batunan nga dili ta pirming number 1 dili ta pirming ibutang sa dagkong parokya dili ta pirming ibutang nga anaa sa limelight dili ato yun nga dawaton nga naa nay mga batan-on ug sila na ang atong trainingon aron sila ang mupadagan aron sila ang maoy mulid kanato importante nga kita anaa sa luyo nagsuporta usbon ko dili man permi nga kita mamahimo nga parish priest dili man permi tungod kay kita senior clergy mamahimo kita nga anaa sa dagko nga mga parokya atong dawaton nga tigulang na ta dili na kay kita makalakaw maayo bisag sa akong kaugalingon ako kanindot nga ako muadto unta sa kinibitang kinalayan nga barangay nga ana sakop sa Oroquita nga karon sakop na sa kining San Isidro Parish Villaflor Oroquita City kining usa ning barangay Manuel kining didto sa kanang bukid jud kaayo
nga gisultian ko ni Father Andel Jan Baran nga misuroy na siya dito sa Sibukal. Muna nga kining at mo di man ta makaadto kita mga tigulang di na man ta makaadto kining mga dili naman ta makatunga sa mga kabukiran dina sa Aluran, mga kabukiran sa kining Lupisayna, mga kabukiran dina sa Calamba. Ang ato ari lang ta sa syudad-syudad, ginagmay nga mga parokya. Nya dili ta makiubos nga gamay ang atong parokya. Wa man ta mananom aron mo kining muani og dagko lakto pagasulti. Wa man ta mamahimong pari aron kining mangita ta og kining dagko nga kolekta. Buhi naman ta, dugay naman ta sa ministry. Ang importante ani mao atong mahinumduman nga ang atong Ginoo nangita og mga trabahador nga maoy mo himo sa pagpaugmad, pagpalambo sa iyang parasan. Ug dili kita magbagutbot kung ang ato nga gihatag nga grasya murag susama ra pod sa grasya nga nadawat sa atong mga kabatan-unan. Importante nga mahinumdum kita nga ang Ginoo naghatag og insakto alang sa iyang mga trabahador. Usbo nako ha nga dili ta magbagutbot sama sa gisulti karon sa ebanghelyo kay ang midawat og suhol nga usa ka denaryo nga maoy gikasabutan nagbagulbol tungod kay sila miingon nga ang mga ulahi nga gipatrabaho ulahiman sa oras o sila napagba sa tibok adlaw sa kainit apan ang ilang nadawat maura gyapon ang sama nga suhol nga gihatag sa mga naulahi nga mga trabahador. Ug ang tag-iya sa parasan miingon wala ako manlimbong kanimo tungod kay ato mang gisabutan nga ikaw suhulan og usa ka denaryo. Murag it is as if telling us that I am not deceiving you because I promise only eternal life. Ug wala nay mas paniana kinabuhing dayon mo'y gisaad sa atong Ginoo ug busa kita na pari niadtong tuig 1930s, 1940s, 1950s, 1960s, 1970s, 1980s, 1990s, 2000 ug 2010, 2020 kitang tanan gatagan og suhol sa Ginoo nga mao ang kinabuhing dayon. Wala pay mas ni ana tungod kay ang Ginoo maayo og maluluyon ug siya muhatag alang kanato sa insakto nga suhol nga mao ang kinabuhing dayon. Ato ning hinumduman nya ato gyud nga hinumduman nga ang Ginoo gatawag kanatong tanan alang ni atong mga batan-on nga gustong magpari muari kita o mo kontak kita ni Father Daryl Rosales ang ato nga vocation director ang kura paroko dinha sa Tanggob sa St. Michael's Parish Tanggob City o ang ato nga social communications officer sa DOPIM nga siya usab ang ato nga CEO dinha sa DXDD si Reverendo Padre Daryl Rosales. Ako ta kamong ingnon nga kung dili kamo makakontak ni Father Daryl Rosales kay busy naman ni siya kaayo, pwede po nga inyong kontakon si Reverendo Padre John Lee Cody Sarinas, ang rektor sa St. John Paul II College Seminary dinha sa Banyadero. Siya usab ang parish priest ug ang atong archdiocesan liturgist. Busa ninyo nga gisangunan sa bukasyon nga mao'y mudumala kanila, Father Daryl Rosales, Father Cody Sarinas, Father John Lee Cody Sarinas, inguman usab ni Father Dexter Banuelos o ni Father Michael Sinugbuhan, kay si Father Ariel Egaw,
Ato aman karon sa Manila, nag-eskwela sa Santo Tomas University, o si Father J.C. Langgam usab ga-eskwela alang sa ilang pagpangandam sa pagka-professor dinha sa ato nga mga seminaryo. Busa kamo nga nakadungog kanako ang mga batan-on katong gustong magpare, strike while the iron is hot. Always remember kining ato bitaw nga luck knocks only once in our life. Ang atong Ginoo gatuktok, o kung ikaw dili mo tubag, tingali sayang ang mao nga kahigayunan. Luck knocks only once. Take the opportunity. Strike while the iron is hot. O pinagi ni ana kita mamahimong danagan sa Espiritu Santo, o sama kita sa nagtrabaho sa parasan sa tong Ginoo. Dili kita mangandoy nga hatagan pa ug mas pa nga dalit isip suhol nga mao ang gingharian sa langit. Wala na. Ang atong gipangandoy mao lamang nga makig-uban kita sa Ginoo tungod kay ang maong kinabuhi dinhi sa yuta pagpangandam lamang alang sa tinuod nato nga pagpuyo uban sa atong Ginoo. Hinaot nga atong masabtan ang atong ebanghelyo karon. Ang atong ebanghelyo gahisgot bahin sa gingharian sa langit, di na ang tag-iya nangita nga og tao nga motrabaho sa iyang gingharian, o ang motrabaho sa iyang gingharian gisaaran lamang og usa ka denaryo, usa ka simbolo nga kini mao ang saad sa kinabuhing dayon. Dili kita mangita og lain pa, o dili usab kita magbagulbol kay kita gauna o kinahanglan sa suhulan pa kita og dako. Dili, ang saad sa Ginoo mao nga kita makaangkon sa kinabuhing dayon. O ang atong ebanghelyo mitapos sa pag-ingon kadtong naulahi nahiuna, ug kadtong nahiuna maulahi. Labi na kung ikaw bagutbutan, madugay ka gyud sa purgatorio. Busa atong dawaton ang judgment sa atong Ginoo nga mao ang gingharian sa langit gitagana niadtong mga tao nga adunay putli nga kasing-kasing ug andam nga mudawat nga mo lihok aron mo padayon sa iyang gibuhaton sa pagpangalagad ug sa pagwali sa mayong balita. Di ta magbagutbot, kitang naguna malipay ta nga dunay mosunod kanato o kita makadawat sa insakto nga suhol sama usab kanila nga mudawat sa insakto nga suhol. Padayon kita nga muugmad sa parasan sa Ginoo. Padayon kita nga mu pakuyanap, mu lingganay sa pulong sa Ginoo, kay kini mao ang atong misyon. Ang atong misyon is to preach the Word of God. And let us be joyful in preaching the Word of God. Let us not look at the back as if we regret. No. Tungod kay ang saad maura gayon, ang gingharian sa langit alang natong tanan nga andam nga mo sakripisyo, o ang suhol niini maura gayon ang kinabuhing dayon. Igsuon, ang mayong balita nga maong pulong ni Jesus, ang ngayang pamation, pamalandungan, ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya, tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Karon, aw ugma, pitsa 21, mauli ay ang presbyterium, ang gathering of all priests sa usa ka meeting sa Archdiocese sa Osamis. Unya, human niini, din kami magtapok din sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception. Human niini sa hapon, mangadto kami
didto sa pangdalaga ang kay karong adlaw ugma pitsa 21 mauman ang bisperas sa sapang dalaga. O unya matulog ako dinha sa sapang dalaga. Ini kapit sa 22 mao na ang piyesta sa Immaculate Heart of Mary. Atong hinumduman ha nga niadtong Agosto 14 mao ang piyesta ni Saint Maximilian Kolbe. O si Saint Maximilian Kolbe mao gayud ang usa sa deboto sa Mahal nga Birhen Maria ang mipakuyanap, ang mipadala o mipasilaob sa laktod nga pagkasulti sa debosyon sa Immaculate Heart of Mary. Ato ginang mahinumduman nga kinigong Immaculate Heart of Mary gidasig yun ni Saint Maximilian Kolbe ang kadtong usa ka pari nga mipuli sa usa ka amahan kay mihilak siya dito sa Auschwitz sa Germany nga ibutang sila sa gas chamber. Mihilak ang usa ka amahan og miingon magunsa na lang ang akong asawa, ang akong mga anak. Kung ako mamatay, wala nay mo pakaon og mutabang kanila. Og nadunggan kini ni Saint Maximilian Kolbe og siya miingon, ako ang mupuli kanimo. Andam siyang magpakamatay tungod og alang sa kalambuan sa usa ka banay. Iya yung gihigugma ni Saint Maximilian Kolbe ang banay ug ang Ginoo. Iya yung gihigugma ang tao nga mualagad sa panimalay sa banay ug ang amahan mao misaksi sa gihimo ni Maximilian Kolbe sa diha nga siya gihimo nga santos kay buhi pa man siya. Busa ang Immaculate Heart of Mary mao gayud ang gidasig nga debosyon ni Saint Maximilian Kolbe. Hinautunta nga kita usab muhimo sa mong pagdasig ang parokya ni sa Immaculate Heart of Mary dinha sa sapang dalaga ato usab nga mahimong debosyon pakita kini sa ato nga debosyon labi na dinha sa panimalay nga ang asawa magpabilin gayud nga putli ang iyang kasing-kasing alang sa Ginoo ug sa iyang bana. Ang atong kura paroko dinha sa sapang dalaga mao sa Reverendo Padre Derry Ascuna o ang mga katawhan, ang ato nga mga PPC, ang ato nga mga Finance Council, malipayon kayo na sila sa ilang pagtabang sa parokya. Ako pong pasalamat ni Mayor Junji Animas, ang Vice Mayor, ug ang iyang anak karon mao ang mayor dinha sa sapang dalaga. Sa mga konsehalis sa sapang dalaga, malipayong piyesta natong tanan. Sa mga parokyano sa sapang dalaga, God bless o padayon kita sa atong debosyon sa Mahal nga Birhen Maria, ang putli nga Immaculada nga maoy ato nga gihatagan sa pagdala kanato ngadto sa gingarian sa langit. Alam mo gunahunaan ang uban nga mga pundok sa tinuhuan nga dili mudawat ni Mama Mary nga ilang bugal-bugalan ang inahan sa Dios nga maoy nagpakatao sa matuod nga tao ug matuod nga Ginoo unya ang inahan inyong hatagan og mga dautan nga istorya di nga na maayo kaya nga atong inahan ato mang panggaon ang imong ikaw nga nagyama-yama og sultig dautan bato kang Mama Mary. Wala ka ba mahigugma sa imong inahan? Ngano man yun? Nga imo man yung yama-yamaan o istoryahan o dautan si Mama Mary. Wala man na namo siya himua nga puli sa Ginoo. Si Mama Mary mao ang tabernakulo ni Jesus dinha sa iyang tiyan tungod kay siya ang nagpakatao ang mihatag og kinabuhi sa atong Ginoo, ang matuod nga Dios ug matuod nga tao. Mao na nga among girespetuhan, among gihatagan og gugma tungod kay siya ang inahan sa atong Ginoo. O ikaw kung wala ka mo ila ni Mama Mary, imo ra pud na ang Ginoo maoy mudala kanimo ngadto sa maayo nga dalan o ginaot nga moabot ang panahon nga ikaw mo ila nga respetuhan si Mama Mary.
ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga birhen sa kuta, tungod kay daghan usab ang mga deboto sa birhen sa kuta, tungod kay siya naghatag usab og daghang nga mga milagro, pinagi siyang pangaliya ngadto sa iyang anak. Ang mahal nga Birhen Maria dili man maoy naghimo og milagro. Ang mahal nga Birhen Maria mao'y gadala sa atong mga intensyon ngadto sa iyang anak, ang matuod nga Dios ug matuod nga tao. Ug tungod sanglit siya, mao may gadala atong giawhag giampo nga ang ato nga intensyon iyang dad-on ngadto sa iyang anak aron hatagan og katumanan ang ato nga mga pangandoy. Musubon ko katong wala mo tuo ni Mama Mary, ang inyo ra pud na kami adunay dakong pagtuo ug dakong respeto nga ang inahan hatagan gayod og insakto nga pagtahod ug akusayon nga si Hesus gapangga gayod sa mahal nga Birhen Maria. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. God bless. Mabuhay tayong lahat. Padayon kita nga mag-ampo, kay ang ampo gahom aron kita tultulan sa maayo nga dalan. Amahan, inahan, mga anak, pag-ampo kamo, kay ang banay nga nahiusa sa pag-ampo magpuyo sa kalinaw. God bless. Mabuhay tayong lahat.